Mayong sa tanan, dali ra jud kayo ang panahon karon ba kay atong mga niaging adlaw gaulan-ulan pa. Unya karon birthday na June inita. So kay hapit naman ting paniud to, I decided to go downstairs para moari sa among mini garden nga pawon talong na lang jud daw ang nagpabiling kay ang okra, batong ug ampalaya na nga matay na. But before that, moagi pa ta ning gakawil-kawil nga mga pisi kauban ang akong assistant to make life easier. Di ba kailangan na og assistant para dali ang atong trabaho. And then diri nga area sa among garden sa mo pa jud siya kainit kay ang mga kalamunggay gipang pulungan na, and I don't know kung kanus pa ni siya mo salinsing otro kay nating init na siya jay. Since bago pa ni gipangwa ng among talong, dili lang kita mag-expect na daghan natong makuha karong adlaw. Tama-tama lang siguro para natay pang panahon to, di ba? Kay human naman tagpanguha, musakan sa taas para makaluto na ta, diba? And I only got 4 pieces of eggplant, and I'm gonna make tortang talong for today's lunch. So ako na siyang hugasan, dahil nato ni siyang tusok-tusokon para inigsugba, dili siya mubuto. Kay wala man mi uling, so sa gasol na lang ta magsugba. Dali raman sad ni siya mahuman, kay gamay raman ni siya, diba? Di na ta mangita ng wala lagi din ha, as I always mentioned. While waiting para mabugnaw ang atong talong, ato na nihang pang-slice ng mga remaining ingredients. So, ang akong gamiton is onion, garlic, and tomato. Dayon, depende sa inyo kung sa inyong mga spices na gamiton. But for me, I will just use seasoning, salt, and then pepper. Since bugnaw na ang talong, pwede na siya panitan, and this recipe of mine, kay dili ni siya katong usually makita ninyo nga tortang talong, nga katong buo gid siya nga pritohon. Since dagmay ra ni siya, ako ra ni siyang smash and then mixed all together with atong mga gipang slice ganina nga mga ingredients, and then mag-add lang ta og 2 tablespoon of flour para dili siya mabungkag inig prito, and then 2 eggs. And butawan na siya mga spices nga imong gusto, and then that's it.
So don't forget to like, share, and subscribe, and hit the notification bell so that you will be notified on my next video. Goodbye!